Yes, okay. Kay sunod may adlaw karatong tanan kumusta ko mga kasama sap kita always say April. Ano yan sa inyong kagalaan kini inyong ubos nga tigma nagmigala ni atong kun ako ang pasultihon uban mo ni Goliath ni Ate Pris ug o mga kabanan kini Stefan Morales and then my partner kapon diri si Randy Tayad. Okay. Don't forget asap kita ha. Karon na gitong pag-ampong ito sa labang magagahom. Lord, thank you kayo sa imong yata ka namong grasya. Matag adlaw. Thank you, Lord. O ang among gipangandoy. Ang kalinaw sa tibok kalibutan sa Lord. Salamat kayo. Okay. Dito maglangan. Ang atong suwatan po karon nga tagan ng pagdagan no pinadakan sa kalalaki. Mapatawag lang sa nga tuper. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Tuper. Kini akong problema bahin ni tungod di sa akong kalagot bahin ni sa mga resulta nga di kay maayo. Hasta hinuon ang akong asawa, suko na hinuon ako. Pero aron ninyo yung masabtan ang akong sugilano, no? E naniyon ako pagsugod ang tananay. Kumite. Oy, tol. Tupir, tol. Ay. Pasig, kadao ka, tol. Taper! Musay may gawas, tol! Oy, numirog ya po, ay! Bugoya bata ay. Tol! Mira, nagkuha na naman akong peldian ng suertres, tol! Ang saon nga, di man yun mo maminaw na ko, God. Awang ihatag na ko gapon. Wa man ipupustahi. Ha? Oh. Katong akong gihatag nimo, katong 541, ha? Awawa man yung pustahi. Di, wa. May hatag ka na ko, ano, tol? Nihatag ko nimo, ano, unsam na siya. Giing natin ka nga. Pagduki na, 541. Wa man yung pustahi. Nya, may gawas, tol! Di gawas! Saur, tol, eh! Ang giniguwas lagi gapon, pero tapsing ra noon. Magawa. Oh, may na lang kayo nakatapsing sa tao. Tol, minaw lang ko tol ha. Paminaw lang sa kanila. Tinaw lang ko. May na lang kayo nakatapsing ka ba? Ha? Hayos kayo labig ang Mama, gihatag sige. ni Peryong. Ang yuto mo igog gihatag Peryong. Ha? Kanang ako ang tapsingan man. 541 ay 451. O niya, migawas kay 452. Usan lay ko ang. Pusta pa ka, siguro. Mo to gipaligasan, migawas gito. Mauba? Oo. Haskang gahiya sa gyud mo hinoon sa sidoy. Bibi, ako pupatan ko. Bibi. Dire. Ha? Inom sa. Pagkatasan na tol, pagkatasan na tol. Sige, kantahe, tol. Sing- Para pawas sing malas asong ba? ba, sing asong. Para pawas malas. Sige, kanta ko. Asong ba? Asong. Para- Pero mga tol, I tell you frankly ha, nga dili ko singer ha. Tigis-sure taon ko. Issuer. Issuer. Oh, mao na. Tigis-sure. Issuer. Oh, mao na. Ha? Issuer. Issuer ba? Mga issuer ko. Issuer 3. Issuer 3. US Trace, no? Oh, mao na. Issuer 3. Kanta sa tol, kanta sa tol. Ay, sa Sige, siguro ka sige. diyon. Kay si Big Isra o, si Ruth Isra. Sige, ni pamati na to. Sige, kanta ko. Yung Karga. patanusa tol, mati sa tol. Yung patanusa sa labugon. Sige, kanta ko. Tagay. Sabi, pero ba to? Bebe. Inig. Sige. Tasa. Tagay sa lagi, porbida. Kantasa. Sige. Kani akong kanta, may tungod ni sa akong kahimtang. Nga usa taon ka pobreng milyonaryo. Larga! Ako yawa ko. Larga! Okay. Ako'y pobreng milyonaryo. Wow. Kung manginhas mag-auto. Ako'y pobreng milyonaryo. Mamasul mag-submarino. Ako'y pobreng milyonaryo. Mamusil mag-helikopter. Kung mamista magdalag kaldiro. Kay pobreng milyonaryo. Kung muabot ang kala ay pahayahay sa Hawaii. Magpatahi og karsuris adto sa Paris. Sa Canada, Amerikana adto tahia. Ang sapatos sa Roma, ang liston sa Washington, ang medyas sa Las Vegas. Ako'y
Ako'y pobreng milyonaryo kung manginhas mag-auto. Ako'y pobreng milyonaryo, mamasul mag-submarino. Ako'y pobreng milyonaryo, mamusil mag-helikopter. Kung manginas magdalag kaldero, kay pobreng milyonaryo. Pagkanindot, kung mukaon bisag asa paingon. Manihapon, sahong kong matulog sa Hilton. Inig mata, adto ko mamahaw sa India. Sa Iran maniuto, sakay-sakay kamilyo, sa kwait mo pa inip. Wow! Ako'y pobreng milyonaryo, mamusil mag-helikopter. Kung mosoro'y magdalag kaldero, kay pobreng milyonaryo. Sana. Okay kayo, tol. Issue na. Okay, Nagkana istorya. bagyo na mo. Be. Ang tanang kilig, hurot na mo, tol. Pa-issue din. Di nagkag-istorya. Pa-issue din mo, be. O sabay numero, be. Oh, dugaya gud nimo na uli. Wa pa mamusta imong suki? Pao ko pangita sa bano, nago siguro. Tuper uy, pagita na lang og tarong nga trabaho uy. Ang katarungan niya. Sabad diha uy, tarong sa imong mata. Ay, nagabala ka dahil mangisyo ko karon pero maabot ang panahon nga mabali na sa panahon niya ba di lang na to ibawan nga di na ko mangisyo kung dili usan ako ka pinanser kung ako na pinanser okay na kayo di ba Aba diha nimo tuper uy, nagdamgo man kas udtong tutok. ay di ba lang magdamgota kaysa magdamgotang matug mas nindot magdamgotang magmata lison kay tukuan pagkakinor. Uy, Marie, asa si Pari Toper? Ha? Nga naman mare, kamo na? Bloy, simbak ka di Marie. Oh, nangita man ko sa akong bana. Oh, abi kay nangita kami na di ay. Sa to pagkatong nangita mis nga to sa amo, nangita ka sa among iro, kamo na di ay adto. Oh, mao di ang hilig kay kag iniro. Sabad diha mare uy, kumidyo na ganito akong gisulti. Kumidya ra sa tong ako. Iyon ang nangita man kan tuper ha. Nangita man ka sa akong bana. Marie, pabantayan ang bana nimo. Kay murag init kaayon ang mga mangisiuhay. Kay gidudahan na sila nga mamaligya ay mga syabu. Ha? Saba ka diha mare uy. Uy na, di na ba ka mo tuo? O, ug madak pa ng bana nimo, o ang dami lang na daag piyansa. Ah. Kanapod lagi ko na piyansa, ugwa na, malas. Mare. Kala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Panangita ka og lain. Day. Dali nga na sa sud. Kay magsulti ta. Dali na. Onya na day. Kay misyo pa ko day. Unya na na oy sul sa nga re. Karang ko ng bag-ali mo di ka mo sud dire ron. O, lagi na na. Masa man day, ha? Oy tuper, undang na kunuan ang imong pagpangisyo be. Yabang ng patangon. Maom na itong kita. Maom na itong gipangwaag pangaon na to sudan kung sa panadiha. Ay oh, lagi, pero delikado manggod Ay, na. ano taong delikado ko taon? Anong dili man ha? Illegal mo ng swertres, di man na legit. Gambay ba taon na? Sa taon ka, taon andring. Oy, kanang isyuha, imong dako. Gamay bitaw, pero kung madakpan ka ha, dako ka nagpiansa do. Ay, sos! Pastila ni mo andring nga ka. Murang gawi salig na ko, eh. Paminaw, doon ako'y nadawat ka taho. Gipanid-an ko no ang mga tig-isyog swertres. Kay kadaghanan ko no sa mga isyuhay ron, polos ko no na maligyag bato.
Tawa ka man, oy, paraw ka. Bida niyo. Sa bato, ha? Sabo! Abi na ko bato nga sagol si Vinto. Pero hindi na may tabo, oy. Hindi man na tinuod. Nga, nagkaingon makadili tinuoy. Mangisyuhay ko. Kung tinuod pa na isyuha, wala. Briso na dami, pero siyempre, ni ba hindi namin tinuod, di ba na tinuod? Unya, dong pananglitag madakpan ka. Preso lang gihapon ka, kay illegal man ang imong pagpangisyu. Ay, patabang tang Sir Glenn Pino, noon sa kasi, Burbida. Kabugado na, maestro man na. Maestro lagi, pero matabang mo na. Ha? Ay, ing na lang yun. Kapoy ni musultian. Lagi na Wala siya man ka mag-andam direk prapiansa, ha? Wala Ay. man kay andam. Ay, di na sila makadakop na ako, day. Kay, Kibaw ka nga, ligon kitang bakak. Ligon, kapten ko na akong amo, God. Unsaw ka. sige, ing na lang niya, do. Bahala ka na sa buhay mo. Day. Nasaan yung mga tawahan na ay nago man? Oy! Tol! Oh, Tol! tol! Bidal, sura niyo pagkitaon basta isyo na, oy! Tol! Nangita sa gani ko na mo, tol. Amo ba? Gita ko taon. Uy, kailangan ko yung numero. Ay, sabas ko ba na kay Basig ma-sold out niya ni? Di ba na noon makabayad niyo siya mga o yung mga financer? Nga, siguro rin yung numero ni mo. Oo, tol. Basta ko tol, ha? Mo ni numero, ha? Kay litok. Saban. Ay, litok ka. Kay Basig na makadungog. Adi na kulito kon? Oh, Ha? Nga naman? Basaha lang. Unya, magduki. 500 straight. Hindi na ko lito kon tanaw ron ako. Salang Salamat ko ko, dahil ay, unsam na tama. yung numero, abi. Ay, lagig isulti kay Basig na inaminaw na to ba? Basta 500 bagduki. 500 bagduki. Usa ko numero, ana. Straight. Unya, rambuli lang og tag 100 kada usa. Siguro ang magawa sa tol, porbida. Tol, ang naghatag na ko ana ba? Nakadaog atong usang adlaw. Ho ba? 50 milyon daw. Maniyang sa nanggi badukan, mao nga masakay ko. Okay? Ilista lang na, ha? Ipuno na na sa ako mga utang. Ay, kabala ka. Karoon na sa baro, bayran na ka. Tanan, bayran ako. Umugawas gani na ugma, makadaog ko. Triple ho na ko. Bayad. Ha? Tanang utang na ko nimo. Way labot sa akong barato nimo. Kasabot ka? Magmudaog ka, tripulo ni mo bayad, Okay, unya ang tol, tanong okay. utang, unya way labot sa brano. Okay kayo. Porbida. Okay tol, sige. Ug mugawas gani ha. Naibaw na ka og asa ko nimo makit ha. Okay ka? Okay tol. Aha. Hapit na. 10 minutos na yun. Oy, Tuper. Ay, day. Naon sa mga taong kang grabe mo yung nakatutok ng TV. Unsay naa? Naguwat ko sa result sa surprise day. Kay mipustar ba ko? Ha? Mipusta ko. Kaya na ako gibudo ko ang numero. Gibudukan ko. Unsay na kay gibagdukan? Na mabahay ka na? Biroy! Inuod sa nabungol na ka. Kinsay imong gibagdukan? Wala yung tao numero! Ako gibagdukan! Numero! Sama ko, hindi ka kasabutan ha? Mau na yung pasabot? Singgiti ha, kawa ni mo Day, ibatasan. Pagtarong ka ng imong pagkatao ha? Day, binuang tao na ako. Day, kanang ay kablak ka, day. Kay daog gali ko, day. Basta daog lang ko, ani ako gibagdukan, day. Palitan sa sinino sa dusina. Sandal doak dusina. Blouse 30 dusina, ha? Sapatos, way mo ka ng way paris. Day paris tanan. O, usa ka dusina, yapon. Tepa, nganong pulos mo na tagsak dosina? Lisod bang og duhaon nimo ka dusina day mapurdoy mo sa tana. Ako na diha. Ambot di mo eh. Hilom na. Kay magbula na ako, magawa sa yung numero ako gibagdukan. Minaw ta. Wah! Hinampas ang initom! Oy, Tuper! Ha! Nayabang ka Bida. na ng ano ka kasi kontra ni mo! Ay, gusto mo ka rin! Lagot ko! Naglagot ko! Hindi ka lagutan ni mo, oy! Ang kong numero, Dring! Ang akong numero! Sa numero? Ang numero nga akong gibagdukan, may gawas! Ha, ni gawas? Oh! May gawas! Daw ka? Wow! Oh, ingon ka kay ni gawas. May gawas lang, may gawas!
Di lagi ni gawas. Migawas sa teleponos, direktoris telepono na eh. Aba ni mo di ay. Di des luto di ay. O, wag sa kay bisag ko to sa bida. Kausahon na ko sildo ba? Talaway na, ang tawa na. Mga mo gini ka na, kadakor ba na ko kansi? Bida gini sildo! Kita. Asa ka asa man di ay ka. Ato ko sildo! Lagot ko. Tuwa ko sildo! Mauna ni Ron. Mauna mo to umandayon. Pataka lagbagdok. Mauna. Sige to, Per. Paningli to. Nimal ka si Duha ka. Imo kung giamong kanhana ka. Ha? Tuon ko silang bae. Bida, tungod sa imong gibuhat, among ko kanhana ka. Paninglo na ko ng imong utang kanan! Di na mga tol. Sakto kayo na to. Sino tol? So, asa malay ito? Di na. Sino, tol? Ay, ulo. Si Tupetol. Bida sa muka nito. Hana, eh. Pasunod na sa Tupetol? Nagigip sa da. Muka niyo, eh. Tupetol! Sunod lang diri, tol! Ha! Haka, oy, haka, oy! Bida! Hakay ka na! Bida mo itong anak, ha? Ha? Sus! Wa mo lagi mo gawas mo numero ako gibaduka, tol. Ay, sige lang, tol. Pasin ugman, eh. Bida, oy. Tol, bayarin lang ko sa imong utang na ko, tol, be. Be, be. Pakoy katapal. Dako, apil din ako sa imong numero, oy. Ako sa itong ibagduka taon, kaya ningo yung kag siguro to, ha? Kanahan man ka, ha? Bayarin to, tol, be. Bayarin to imong utang, tol. Kwan, kini, unya tol, ha? Lingkod na sa din, lingkod na sa. Diwason una ni namo. Dili. Uy, hala. Ha? Una. Hak na. Yak na nun. Hak na, eh. Sabi, ha? Ngano ni? Ngano ni? O sir, wataon ko labotan ni taon, sir. Igor ko ningilan ni sa utangan ni niya, sir. Unsay ningil? Mao giday mo da. Dakpa ang imong apil dahil mong ingon nga wa mo ilabot. Bisa klaro kayo nga apil mo sa red. Kay naaktuhan mo. O, bida, sir, wala kita ko labot, sir. Kurkurong mo sa tani, sir. Pagtanda pa ni siya. Oy, tol, sulting, huwag ko labotan niya. Score ninyo niya. Unsapan na niya. Ay na lang, tol. Dili hapon nila mo to. Oh, Paita mo yan, oy! Unsa man ni kalakihan to, Per, ha? Nagadik-adik ka na di ay, ha? Anday, taon ko magadi-kadik. Unya nga nadakpan magag-apel. Bida, ang kay di ko madakpan nga dito man taon ko sa suod taon. Wa mo ko may bawo nga nagsubsuyop nila sila. Waday ka kahibaw nga gihimo na lang drug den ang bayad nilang sido di ay. Taon ko ikalibutan taon na igor kong misyon niya maningil. Unya lagi ganun gidakon pagkag-apel, ha? Ngano man? Ay, dito ko sila namutan nga. Nyawa mo kay bawo na nuyop dito sila. Nyawa mo kay may bawo nga raid sa mga pulis. Pulos lagi ko kay bawo day. Ako rin ay bawaan ang utang rin yung sido nga maningil ko na ya. Unya, sade na ako ha. Sade na ako maningil ta. Dakpan minutang maningil ta. Hala ka diha, naningil na di ay ka. Ambot di mo to pera ka. Suluhan na diha, ambot lang ni mo. Mao na akong problema. Naapil taon ko, kinuldak ko taon nga. Walang taon ko mag-apil-apil. Nagsuyop-suyo taon. Naningil na taon ko dito utang tino. Kamu di ba? Umigil mo sa istorya di ba pina? Ha, Ate Pres, besulti ko niyo. Kuya Gili, naman yung kay experience ni Kuya Gili. Unsa man, kung kamoy pasultihon, mapriso mo kung kapil ani, ha? Palihog tabagi taon ko ninyo. Unsa ako buhaton taon? Unsa ka mo pasultihon? Prito per. Good morning. Salamat kayo.
Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw, Ay, Goliath. stopper, Ate Pres. Stopper. Stopper, Ate Pres. May isuhay rin yung taon ni Sir Ticket. Karon Ah. na hitabo, Ate Pres. Sa tikita. Nang surtres. Swertres. May isuhay surtres. Mm. Onya, ang nahitabo kay giutangan mo kuno ni siyang yang amigo ba. Nya giutangan iyang giadto dito si Do kay kani si Do bugiro po ni na ako yung numero ana giadto niya pag adto niya gasuyo pag na si Do kay ang bay si Do himo mag drug din na tipres. Atol man nga giread siya dito siya sa sod. Apil. Na-appeal siya. Pero ringo Jesus pulis wala gitaon ko ilabo dito. Naningil ra ko niya unsaon na to ana na. Isura ano eh. Keso do kay na naara man kadi si Do. Nadakpan magud dito dapita. Oo, nya, pwede mo na, Sido, i-drug test mo, nya, kung Oo. positive ka or negative ka, ay, negative, o positive ka, kuyo, kayo, ma-appeal ka, pero negative ka, awa ka. Pila Okay, ganito appeal. kami trus lang, nga dapat pag apil ang tao. Magikan sa nimutangan. Ang buto ako ka, kung ano, bam, basta, kadang iyahaga, bam, dili na yun na, mitros, kaya naam yun siya. Nasod sa bay. Nagyot sa sodo. Oo. Mm-mm. Mo na yung ingon mo, appeal ba dahil ka ang preso tao na ni, bambina. Kada kinahanglan na kuanon makuan siya nga wa gyud sa isa. Kay maaprubahan nga, wa sa isa. Aprobahan. Bam, nabay, mabasa niya, bam, nga, wa, di siya ma-appeal. Ato di ba ambitan o mo takdo ba no? Are sa panultihon, Kapitulo 10, versikulo 25. Ano man? Giingon dire, inigabot sa unos, ipadpad ang mga dautan. Apan dili gayod maunsa ang taong matarong. Bitaw, tinaw. Samtang ipadayon din sa Kapitulo 11, no? Din sa Kapitulo 11, ipadayon ni siya nga kanang na ang Pagpal ko tao mataro. Pagpag ito pare sa mo. huwat sa gine. Padayon sa Kapitulo 11, Ayun, Minaw sa- ikaw ba Gili Dilmar ba? Gabs, mao na nangutan na si Tatay Edwin Matiolan. Kanang muampo ba sige. Bibi ko si Bay, Tay, katakal ko. tay, lan, kumusta na mo diha? Aksan ko ba kanang mag-ampo mo na Gili? Ato'y padayon ang number, Kapitulo 11. Sa Kapitulo 11, versikulo 5, gingon diri ay, ang pagkamatarong makahimo nga mas masayon sa kinabuhi sa maayong tao. Apan ang pagkadautan sa tao, maoy hinungdan sa iyang kagalingong pagkapukat. Tinaw na. So, Murag na igo na gamay ron ba? o kay siya, hagbay raman siyang gibadlong siyang asawa. Tinala. Hagbay raman siyang gibadlong. Na dili na siya pa isu-isuhon kay giingnan ra magyud siya pirmiro siyang asawa Ate Pres. Kana ikaw mag-isu-isyo ka? Kana ra bang mag-isyu madugay ra madakpan na siya bo. Madar. Ha? Madakpan. Sa madakpan siya bo. Okay. Nagibadlong siya daan ba Gibadlong nga? siya daan ba? Madamay siya ba? Madamay siya ba? Hibaw ka. Oo. Kay Kay na nga. As nakasimot na Pero siguro. illegal po ang iyang pagisyo. Pagisyo. Illegal, no? Illegal, Oo, Ate Pres. Sad maayo. illegal na klaro. Sa gawa sa illegal siyang pananlitan o illegal yung pang-insulan pero mas dako siya og gadtong adto na sa katong Cebu nga ginapel sa Oo. dakop no. Dako. Ah. Pananglita ba kalingkawas siya ang punta na diya ba kalingkawas ba sa katong pagpangisyo kapilon. Ah. Oh, pero ato istorya hagbay na mo siyang gibadong siyang asawa kanang ang kuan ari dire kanang ang pangutanang sa sutong sinder nga pananglita ng asawa og muhunong na pagbadlong niya ayaw inday ayaw kay og imo nang basagdahan walay makapahinumdum niya walay makabadlong niya magpadayon siya ingnon tampo nga makalingkawa siya ana naamani ko na nga kuan lan first offense second offense mo na ana Ay nana. oh kanang na ang ayaw lamang hunungi dahil pagbadlong panumdumi siya pero meron dili na siya masugamak. Basig gusto lang siya gulyat mga kanang. File kag provision og mapa matudaan na nimo dahil nga way labot yung bana. File ka provision magagawa sa rin bana. Nya mo adto lang siya sa City Hall at Capitol mo report rin siya Ate Pres. Kada buwan report ka sa piyansa gyapon ka. Kay katuro mo paghatag nila 542 Ate Pres dagtag 3 ka adlaw 2 ka adlaw. Ni gawas gud. Ang Pag-record na to ani, ang 542 di gawas. mo ba? O ako itong giyadahon sa nahos. Oh. Di gawas ang 542. Nabali lang hinoon 452 may iyang gihatag. Rambol. Oo. Pero sige lang, Sao unsaon nang naman na. dagang kay mangayo ni manasad kay imo mang hatagan nga maguwa.
Malasay noon. Unsa Pero to? karon nga giira ni Ate Pres, abot na kag bugawas pa ni. Kay dugay naman ni nato gi-record. Unsa naman sa number diha? Oo, kani lagi kani pay porto. Unsa to numero, ha? Istoryan man nila nga pay porto numero. Oh, pero nakadungog bitaw ko sa tulumanon nila ni Ma'am Aida og ni Benji na uban mga yog ingon ani yawat ko nang kapalit og tambal. Oh. Di na sang Sir Benji nga, "O, dili mo tagna ra mong good na." Pero kingon ni mong gulyat na gawas dayon. Kay namo po'y kanang akong amigo pod sa ako bay di kumutuo na ganina nagpa gasolina ako Ate Pres. Sa ako bay di kumutuo na ipanghatag ng mga numero eh. Di lagi gyud oy. Oo, di kumutuo kanang kadang na nag-istorya di lang ko mention sa iyahang giingon ako nga estasyon. Di gyud kuno siya mutuo na kay Di ay. kapila siya Mo, natural. nagsunod sa numero nga gihatag nila wa gyud mo gawas. Wa Kana, gyud kadaog. kana good og padalitan tinuod na ang nigatag di naman Di na na oy. ko mo Ako rin istorya mapalit ako ana. bagdo ka na. Unsa? Mao na nga kami sa diri sa amo sa si attorney dili gyud mo hatag di gyud siya mosugot og mo hatag og numero kay tinuon magud na Kanang kanang bakak makadungog mog number nga masulti na mo diri sa on air no. Taghap lang na kun mo binuang na Oo. tagap-tagap ra gyud na, tinuod na. Kuala na pero wa gyud katinuuran ana wa gyud. Wa gyud tinuod Matuuran, na. oo. Pero katong gihatagan ako sa Mamuina ba Mamuina Boris. Oo, sa Oh, Cagayan. Gitagaan ako og 342. Di gawas din natin. Dinoto. Kato tinatagap ra to. Ate Taghap Pres. lagi pero Tanggap to. oo. Pero kausar na ko pagkaugma gitagaan kung meron ni Mamuina 3,005. Wa man ka madabi. Wow, ay ako tagi pagkaon ni Re. Oo. Naon tato. Pero dugay na to Ate Pres, dugay na. Balik ta. Ang balitan ni Unsa to lang ni gawas dayon? Preso. Ha? Ha? Ni gawas dayon? Ni gawas. Katok ako wa nagyud ni gawas. Ano man? Mao gid basta makaginag surgery. Salamat ang pinakating tuluman no. Kuna ko ang puzzle, Tihon.